everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro de Amor. Usay mong gigatawan ko, ke? Ha? Usay mong gigatawan? Ha? Mura ka magigitik si mong anghel. Pwerte man mong katawa. Ha? Gigitik yung tingali ko sa anghelo? Mayo ka. Gigitik ka si mong anghel. Ako ini, murag biyaan ako sa kong anghel. Nilarga tingali imong anghel, tay. Ha? Sagdi lang. Balik ra to imong anghel. Ni bakasyon na to. Nayabag ka, Lina. Bakasyon bago nilang anghel. Humutang ko ng humba. Lami ay kaon, eh. Magluto ra tag ato. Tay, mubakasyon usahay ang mga anghel, tay. Uy, labi na gyud ang imong anghel, tay. Nganong nakaingon ka man, ana? Basta. Ay, may pagmamalik tagpuyo sa daan yung bahay. Uy, nga naman lo. Laay din ay. Mayo dito kay kung layon ko, daghan ko kasuruyan. Dinhiwa man. Social may dapita. Pero di man ni makalipay na ko. Wa man tayo ikasusulti mga silingan kay puro man sirado ang mga gate. Ikay ablilo. Aron, doon na kay ikasulting silingan. Di ko gisulti ang silingan na. Wa ko, malipay sila atong silingan. Ay, ikaw nalay abli, Koki. Kariyot! Mayong hapon. Nagluto ko humba. Ginaay manggug ko. Gusto lang kong musyer. Thank you kay sir. Salamat na lang. Pero bawal na ni tatay. Dadaan na lang nagbalik. Salamat! Ibalhin dahil nagsudlanan ko, ke. Dali Tay! Yes! Wa balibarin ni Noy Nanding. Gidawat ang akong humba. Good sign na, Pops. Sobra pa rin sa good sign. Liman ka, may balibad si Lina. Pero gidawat ni Noy Nanding. Oo niya, si Cookie, Pops. Niunsa raman? Awa may problema si Cookie. Nagpasalamat man siya. Si Lina ragyod ang nibalibad. Pero wa na siya makatingog pag-ingon ni Noy Nanding nga ipabalhin og sudlanan. Hilig sa humba si Noy Nanding, Pops. Karon nahibaw na ko. Kahibaw na kong unsay weakness ni Noy Nanding. Grabe ang humba, tay, no? Huwag tang magkalit imong kalagot sa ilang pamilya. Tay, ako ginagool ni mo kay ang imo intawng high blood, uy. Ay, kung sige saba, Lida. Kaon ka pa, bayo pa. Naway mong anak ko. Wait yung tigok, sige hab-hab sumba. Gabi sa dimulo, eh. Hab-hab yun. Parehas ba ito, ha? Parehas bitaw ta. Saong gimingaw naman ko ining humba ko. Wan magluto imong inahan ini nga. Naibaw mo untay siya nga. Usa siya ko paborito. Hayang tay. Ikaw ba akong gihuna-huna kay dili na maayo para nimo? Di maayo kung kinakaon humba sudan. Pero kung panagsaan raw, di ba makaon sa kon? Oh. Kay bawo man ko ba nga utro ka sang hangol og humba. Kay bawo ko nagpanlad o ka dihang ding nagtan-aw ka na mo ngaon. Sige, uy. Kaon na lang sad ko. Sabot anak ha.
Di na to sultihan si Lola ni mong bahin ining hitabua. Kay sigurado magyud nga masuko to nato. Og sigurado sad nga iyan ning gamiton batok ni Nanding. Kay bao kanadtong imong apuhan nga war freak ay ito. Mangita magitong gubot. Ilabi pag wa na to'y lingaw. Mangita ra to gamayng pasingit. Okay, Pops. Secret din nato. Pero sa tinuod lang, Pops, happy gid kaayo ko. Murag, doon na nagigamayng chance nga ma-okay ng atong mga pamilya. Ay dako kay kong chance eh. Kinilang hitabua nga nagkasikit na ginoon tag Pinoyanan, sinyalis na ni. Dako nagkaay ng sinyalis. Unya punan sinitabo ron nga ilang gidawat ay akong hinatag nga humba. Aw, di na gyud kadudahan. Yes, Pops. Nindot na gid kaayo ni nga sign, Pops. Nindot na gid kaayo. Nagunsa ka ma? Nagbuhat og leche flan. Para baligya? Dili uy, para kaon ra gud nato. Og tagaan sad nato ang tagapikas. Yes! Ako hatod ma. Way problema. Ihatod na. Nunid naman ni kuhaw ng sulan naman no? Ay uy, ilan na. Sige na, lakaw na. Usa ba na? Asa ba na? Uy, nagmata naman di ay katay. Dali tay, kaon og leche flan. Nagbuhat ko. Uya, ka nagibit-bit ni Cookie. Asa ba na? Para pikas. Aron makatilaw sad sila si Sandra ba? Balibaos na lang nato sa ilang humba atong miaging adlaw. Sa ato pa, nakinahanglan di silang baos. Oh, Wato'y nadang paghataga. Kay nakinahanglan mo rin baos. Way ayo! lo. O nga naman, ha? Tay, wa man sila magkinahanglan og baws. Ako, kami ni Cookie ang naghuna-huna pagbaws. Voluntary ni Tay, wa di pangayo Daghan man gyud ni. Nya di man sa di nato mahurot, nganon dili man ta manghatag. Bitaw lo. Ang anong ginaghan mo siya ni magbuhat, Aber? Ginaghan ni magbuhat, kaya diha na si mong nahuna. Ang imo silang hatagan, ang igbaw silang humba. Kung sa may sunod ana, ha? Manguyab na gini mo ka na si Jong. Di na gina mo babangbang. Muatra ka na gina din, he. Ay naunsa ka man Tay, uy, ngano naabot ka man ana? Lawgawa gyud ni mo lo. Aminaw mo, ha? Ang naghatulog humba, di ba si Jong? Oh, O kaya ato man itong gidawat, pwede lipaya ito. Mura sa itong nakadaog sa luto. Ha? Mura itong nakadaog sa 119. Ha? Nilupad ang hunahuna ito. Ha? Nga pwede na siyang makadamay ng imong inahan. Ay, ambot ni mo Tay, oy. awo lo. Nagluodas mama lo. Pasagde. Ibalik lang na ako sa ref lo ang kaning leche plan. Namay pa. Ngawoy. Umay kasikas gikan spikas. Wa magyuni gawas. Nanglakaw ka sila. Pero wa man ko makabantay nga may miabli sa gate. Salamat. Mugawas si Lina. Man malahos. Idlas pagit gihapon sila. Pero sige lang. Agwanta lang yung ko. Able, dayon ang gate kay mo shad ka. Nay! Able, dayon. Dali. Uy, hala. Sinangkuring lagi na Tay. Kamao na di siyang mo drive. Murag bako man ang sakyan man kay wa pa may plaka. For registration man ang gibutang. Wiset. Uy, ngano ka Tay? Dili mahimo. Kinahanglan nga mo palit sa pag-atong sakinan. Ay naa na may motor si Cookie, good. Kanang upat ang ligid ang buhay-buhay akong pasabot. Di na. Upat ang ligid. Makikompetensya na sa tanila. Kinahanglanon manggod na nato din higot. Kay tuyuon magaling atong dapit. Oh, ikaw good. Basta kay ako, ako'y budget, ana. Ako'y mo palit. Kadugay ba siyang maamon itong Cookie? Ano magsabot mi? Wow! Kanindot si mo sakyanan, Lola. Pero mas na-amaze ko nga, ikaw ni drive pa ingon din he.
Kursunada bitaw ka nanay. Bitaw ay diha na bitaw ko mag-drive pagsod nako din sa subdivision. Kay wa may daghang sakyanan nga ikasugat-sugat. Lain bitaw may drive ay gikan sa akong gipalitan. Aw, lagi ba? Ikaw yun, nay. Nibilib sa jud ko nimong maayo. Bisa na, oy. Makabilib gihapon na nga naka-drive si Lola paingon din he. Impressive kaayo na. Ngano ka, nay? Ngano daila? Siguradong may kamatsyonon na ron sa sobrang pagkasuya. Doon naman gidroy upaw nga muliki sa kasina ba? Bisag pustaan na ipa. Kisa nang sakyanan sa gawas? Kinahanglan pa ba na ipautana? Wa maka sa tungtungon. Pwes dili ato. Gisapot ka lo? Suba, sa tanaw ni mo. Ay na. Gisapot nas tatay kay ako manggiingnan nga kun mo palit sa sakyanan, nagpasabot nga nasuya siya. Wa lagi kumasuya. Wa! Buset! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!